Nahanap ko diri mga busing sa kumahan, mga hurnal ta diri. Ay ngita na po tag laing trabaho. Mao mga trabaho na mo diri sa bukid. Ay tagiya diri oh. Mao ni ang nagpahurnal sa kuha, mahal bugod kayo ang libro ko pras. Nya. Mao ni among trabaho diri na nag-uling, naapon mi maglugit nya samtang nga wala pa mi snack. Ibala mo unsa mong kaunon kani. Kini among kaunon kay ang tagiya usahay sagara diri sa mga kuripot. Di ka ba daw magpa-snack? Magsige miglugit, magsige po make up. Ano malin ko pras ani, ub na. Kay inaani mong gamitan diri. Nindot kayo og pirminti lang taring presyo sa kopras karon kay nang ano. Ganahan kay may ani mo trabaho. Ganahan pud ang magpatrabaho. Walang sana ako ipaabot sa inyo mayang adlaw sa inyong tanan.